Og karon mga kaigsunan, aton sa pagaisgutan kining usa ka butang nga angay gyud natong tukion. Kining mga butangan kay kini may usa ka dakong kalabutan sa atong kaluwasan. Ato kanunay mga kaigsunan hinumduman nga ang Dios adunay gitukod nga iglesia dinhi sa yuta. Sumala igsuon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Gipamatud-an ni Gunisos nga og ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga ganghaan sa kamatayon dili makadaog kaniya. Unsay gitukod mga kaigsunan ni Hesus dinhiya? Ang iyang gitukod iglesia sumala sa Biblia. Unya sa libro usab nga Acts of the Apostles sa page 9 nga ang iglesia mao'y tinudlo sa Dios ingon nga ahensya sa kaluwasan alang sa mga tao. Busa anha ta magpasakop sa iglesia tungod kay iglesia mo'y gitukod ni Kristo og ang ahensya sa kaluwasan sa mga tao anaa usab sa iglesia. Mao kini igsuon ang usa ka butang nga angay natong tukion kung kita nasakop ba sa iglesia. Anya matud pas bersikulo 19, og kanimo akong igahatag ang mga yawi sa gingharian sa langit og ang imong pagagapuson sa yuta pagagapuson sa langit. So kung unsay gigapos din igsuon sa yuta mao usab didto sa langit. Bosa kung maggapos ta din igsuon og iglesia na iglesia pod ang gapuson mga igsuon dito sa langit. Apan kung corporation o negosyo ang gapuson dinhi mao po didto mga kaigsunan. Apan atong hinumduman nga iglesia ang gitukod ni Kristo og naa diha ang ahensya sa kaluwasan alang sa mga tao. Ang pangutana, kining iglesia mga kaigsunan nga gitinukod ni Kristo pag-abot sa tuig 1860, unsa may ngalan nga ilang gipili sumala sa unang sinulat pahina 37 sa Roman numeral number. Ato kiniigsong mabasa, naghisgot ang unang sulat sa pahina 37 sa Roman numeral number nga sa 1860 kalabtanan sa pagpamatik o sa kabuhat o sa kangalan ang gipili. Ang uban naghuna-huna ng iglesia angay apan ang sentimento kinahanglan mo pakita sa tataw gayud nga pagtulunan. Busa ang ilang gisagop Iglesia Adventista del Séptimo Día ingon nga ngalan. Mao kini mga kaigsunan ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus o ginganlan kini og Iglesia Adventista del Séptimo Día ni adtong tuig 1860. Sa ato pa, iglesia mga kaigsunan maoy anaa diha ang ahensya sa kaluwasan. So wala diha igsuon sa gitawag og korporasyon. Anya sa diha mga kaigsunan ang iglesia nga gitukod ni Ellen G. White matud pa niya sa mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 46 matud pa niya dinhi nga dili na kita karon makasalikway sa patukuranan nga giugmad sa Dios. Dili na kita karon makasulod sa bisan unsang bag-o nga organisasyon kay nagkahulugan kini og pagkahulog gikan sa kamatuoran. Basta kung doon na may mga bag-ong organisasyon nga matukod igsoon nga ipadawat nato igsoon hinumdumi kana nahulog na kana gikan sa kamatuoran. Gitawag na kana mga kaigsunan og hulog gikan sa kamatuoran. Karon kay gitawag naman kini og hulog gikan sa kamatuoran. Ang pangutana mga kaigsunan, kung adunay mga organisasyon nga naghingalan og International of Seventh-day Adventist sa 1860 mao ba kahana mga kaigsunan? Kung aduna na usab karon moingon nga Reform Seventh-day Adventist Reform Movement, mao ba kana sa 1860 nga gipili nila ni Ellen G. White? Dili gihapon. O kung adunay moingon usab mga kaigsunan nga South Philippine Union Mission o Conference Corporation of Seventh-day Adventist, mao ba kahapon na igsuon sa 1860?
dili na mao, dili muhaom mga kaigsonan. Kay imposible kayo nga sa 1860 Iglesia Adventista del Séptimo Día onya pag-abot dinhi sa Pilipinas musaha igsoon og korporasyon. So lahi gayod kaayo. Onya kung adunay magdala og Central Philippine Union Mission o Conference Corporation of Seventh-day Adventist, dili gihapon igsoon. Labi na gayod kung atong mahibaloan o makita nga ang purpose ni ini mao ang pangnegosyo or todo business. Bosa lahi sa 1860. Apan kung dunay magdala nga ngalan nga Seventh-day Adventist Church or Iglesia Adventista del Séptimo Día, kung naa ka na igsoon karon, diha ka ni ana pasakop. Nga naman, mao ka na ang ngalan sa 1860 og Iglesia gayod ang gipasakupan sa mga katawhan sa Dios. Nga naman, kay ang Iglesia sumala sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23, nga si Kristo mao'y Pangulo, nining maong Iglesia, og ang lawas niya mao ang iyang katawhan nga iyang pagaluwason. 5:23 sa Episo nagaingon, kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon man nga si Kristo usab mao ang ulo sa Iglesia, sanglit siya mao man ang manluluwas. Kinsa igsuon ang pangulo sa Iglesia, mao si Kristo. Apan kung ang atong gipasakupan korporasyon, wa ko mahibalog kinsay pangulo diha mga kaigsunan. Basta kay siguro gayod nga kung Iglesia ang atong gipasakupan, si Kristo mao'y pangulo ni ini, sumala sa Efeso 5:23, og siya mao ang magaluwas o manluluwas sa lawas. Ingon nga ang lawas o Iglesia mao ang lawas, siya nagasaad nga siya mao ang magaluwas ni ini. Busa mga kaigsunan, atong tan-awon kanang gisgutan nga opsyot o kinsa man ang opsyot, kinsa man kahakaron ang nagparehistro sa Securities and Exchange Commission og opsyot, naa ba kapod na mga kaigsunan? Kon musulti sila ni ana aron ipatuon nila sa mga katawhan, maayo siguro igsuon kung ato silang pangutanon nga pastor, naa ba tay ikapakita nga kamatuoran nga dunay nagparehistro og opsyot? Aron sa ingon ni ana mga kaigsunan, dili ta mutuo dayon sa atong mga kadagkuan og unya kita rapoy maulawan. Mao na nga ato gyung tukion. Sama dinhi mga kaigsunan nga dinhi atong nakuha ang rehistro, dunay nagparehistro didto sa Securities and Exchange Commission, EDSA Green Hills, Mandaluyong, Metro Manila, Cebu Extension Office, Cebu City, SEC registered number 26514. Niya dinhi mga kaigsunan nga dunay nagparehistro dinhi og Central Philippine Union Conference Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Anya din kini igsuon kung ni ata masakop dinhi kini nga rehistro, mao kini ang rehistro sa tibuok Visayas igsoon. Cebu, Leyte, Samar, Iloilo, basta tibuok nga Visayas mao ni ang rehistro. Ang rehistro mao kining Central Philippine Union Conference Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Sa ato pa igsoon, kon ato ning itandi diha sa unang mga sinulat nga sinulat ni Ellen G. White sa 1860, sa tuig 1860, igsoon dili gayod muhaom. Kay dili Central Philippine Union Corporation ang gitukod o gipili nga ngalan sa Iglesia. Ngani mga kaigsunan, atong makita niya kung unsay purpose sa ilang pagrehistro ni ining corporation. So ang purpose dinhi mga kaigsunan, matod pa dinhi sa ilang general and principal purpose and object for which this corporation is formed is to administer the temporalities and manage the properties or estates of the Central Philippine Union Conference Corporation of the Seventh-day Adventist Church. Hoon sa may ilang general purposes din sa ikalima o fifth nga purpose mga kaigsunan. Atong mabasa niya nga matod pa din ang SDA sumala sa ilang gisgutan nga purpose nga operation of churches. Sa ato pa sila'y mag-manage sa mga simbahan, iglesia. Kung doon naman sila iglesia gitukod nga way rehistro, apan under ka na sa ilang corporation. Anya, publishing houses. Anya, book and periodical centers, medical or health institution, clinics,
hospitals, sanitariums. Mao ni ang purpose sa ilang pagrehistro sa Corporation of Seventh-day Adventist Church. Mao ni igsoon atong hinumduman nga wala ni itudlo, wala ni pahibalo kanato sa dugay ng mga katuigan. Agip tipigan kini apan tungod kay ang kamaturan dili man igsoon malilong. Sumala sa Mateo 10 versikulo 26, ayaw kamo kahadlo kanila kay walay tinabunan nga dili pagaukban og walay tinaguan nga dili mahibaloan. Basta ipahibalo kini sa kadaghanan mga kaigsunan. Dili niingon pandaot kay ang pandaot igsoon sa ako nang gikaingon kanang pandaot wala gayoy ikapakitang kamatuoran. Kini pagbutyag lamang sa mga pulong o kamatuoran nga sa dugayng panahon wala nato mahibaloe. Kon asa kita magpasakop igsoon kay tingali daghan kanato karon nagtuo nga sila sakop o membro sa Seventh-day Adventist Church apan igsoon dugay ng panahon sukad pa ang uban nahimo ng napulo 15 ka tuig sa pagka-elders apan walay ikapakita nga miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Ngano man kay walay rehistro nga Seventh-day Adventist Church, wala sila magparehistro ni ana kundi ang ilang giparehistro ang Corporation of Seventh-day Adventist Church. Dili ang Seventh-day Adventist Church, kundi ang negosyo sa simbahang Adventista. Mao ni igsoon nga doon na sila yung mga hospital. Moingon ang atong mga kaubanan, kamo na amo hospital, mo nang korporasyon na kay na ami hospital, na ami eskwelahan. Igsoon, luoy lang kaayo ang mga kaigsuonan nga intawon gipatuo pod sa mga ministro nga kita na atay hospital, na atay sanitarium, na atay eskwelahan. Ato man kahabi sulayi kuno og eskwela diha mga kaigsuon mga anak. Sulayi kuno og donation ra ba ang bayad. Sulayi kuno igsuon kung doon natay mga anak o mga mahal sa kinabuhi nga ana igsoon sa mga balatian kung dili ba mahal ang bayad. Pagkamahal pa igsoon, mas maayo pa ang gobyerno kay barato pa igsoon na pa sila donation hinoon nga wa sila wa ta nila ulog-ulogi nga atong hospital pero gipabayad ra tag donation hinoon sa uban. Kana hinoong miingon nga ato nganong mahal malagi hinoon. Sa ato pa ilang giangkon gayud igsoon nga ang ilang giparehistro dili ang Seventh-day Adventist Church, kundi ang corporation sa Seventh-day Adventist. Dili ang simbahan o iglesia sa Seventh-day Adventist Church. Bosa, ilag yung giangkon nga korporasyon gyud ay tungod ni ining mga hospital, sanitarium o mga eskwelahan. Mao na nga ang uban pa nila nga purpose mga kaigsunan sa pagrehistro niini atong mabasa dinhi sa ubos nga naghisgot kini mga kaigsunan og water mining and forest rights. Mao ba ni pangkaluwasan? Ha? Pangkaluwasan ba na kini nga purpose igsoon? Either entrust by gift, bequest, device, purchase, or any other legitimate mode of acquisition and to have the power to sell. Og uban pa mga kaigsunan atong makita dinhi ang nagkalanlain nga mga pamaagi sa ilang negosyo. Tiaw mo na igsoon nga nagisgot ini og water mining and forest rights. Atong makita igsoon nga pwede na sila maghimo igsoon og pamaligya sila og mga tubig, mineral water or forest rights, maglaging og uban pa mga kaigsoonang negosyo. Nan karon asa man dinhi sa ilang general purposes ang naghisgot og kaluwasan igsoon nga ang kaluwasan naaman diha sa pagtuman sa kasuguan sa Dios og sa pagtuo ni Kristo Jesus. Kana unta maoy atong general purposes. Pero naunsang pagkaunsaa nga negosyo man hinuon igsoon ang ilang tumong og katuyuan sa ilang pagparehistro ni ining Central Philippine Union Mission or Conference Corporation of Seventh-day Adventist. Daghan sila rehistro mga kaigsunan. Napay gitawag og Northeastern Mindanao Mission Corporation. No, naa dinhi igsoon ang mga pizza, naa dinhi ang mga tuig kanus-an nila kini giparehistro og kining tanan among nakuha gikan sa Securities and Exchange Commission. Anya atong basahon dinhi igsoon kung kinsa ang miyembro ni ining Central Philippine Union Mission Corporation, pila man kabuok sila miyembro ni ini. Kaya atong tanawon ang tibuok Visayas, tingali dili mo menos sa 200,000 ka mga Adventistang active. Ang anaa karon nga nagatuo nga sila miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Apan sa pagkatinuod igsoon
Dili sila makaprove nga sila membro sa Seventh-day Adventist Church kay wala gani marehistro ang Seventh-day Adventist Church, kundi gitawag lamang sila og mga faithful followers. Nan karon sa kadaghan sa mga Adventistas tibuok Visayas, pila man ang kabuok membro og kinsa man kini sila mga kaigsunan. Ato kining mabasa dinhi sa mao gihapon nga balasahon dinhi sa gisukip kauban niining maong ilang rehistro nga nakuha nato dito igsoon sa Securities and Exchange Commission nga matod pa dinhi adopted this 14th day of December 1990 in Cebu City, Philippines. Majority of the members of the Board of Trustees and by the affirmative vote of the undersigned members representing a majority of all the members of the corporation. Kinsa man ni sila? Atong basahon igsoon aron ta mahibalo. Ha? Basig na arna karon inyong tapad ang membro ni ini nya kamo way labot. Atong basahon. Eliezer P. Sakay. Si Eliezer P. Sakay. Basig kaila mo ana. Basig na sa inyong tapad na pangutan-a kay membro nas korporasyon. Unsa ba? Violito Bocala. Violito Bocala. Ikatulo, John Lee. Nanay insect ni. Anya, ikaapat, Gordon Balak. Anya, ikalima, Miguelito Pondibilla. Misael Sarsusa. Ikapito, Mimi V. Sagulo. Ikawalo, Trinidad J. Fortaleza. Ikasiyam, Rolando Paredes. Ikanapolo, Rebecca Banay. No, kay basin kining mga tuhana inyo rang mga kaila, onya wa mo pahibal-a nga sila di ay ang membro sa korporasyon, onya kamo way labot, onya kun sila ang masakit, igsoon ma-hospital ang mga anak unsa pa, libre kini sila, wala ni bayad. Naa sila mga utility allowance, car and housing allowance, no? Medical aid, libre na sila tanan igsoon. Pero kung ang mga taon ang mga followers mao pa igsuoy gihotdan paghakuha sa mga ikapulo, onya maapadha mga kaigsunan suguon patag harvest in gathering nga wara bagyo na isugo sa Biblia. Basaha igsuon ang 3 Juan versikulo 7 matod pa diha kung atong basahon sa maayong balita Biblia nga tungod sa ngalan ng lakaw sila nga walay gipangdawat nga hinabang gikan sa mga hentil. Pero ngano man kita igsoon nangayo man tag hinabang sa mga hentil. Sa tubasok wahi kung ato pong basahon ang tambag sa mga tinugyanan, atong mabasa diha igsoon nga ang mga buluhaton sa harvest in gathering dili di ay salapi ang pangayoon kundi ang pagpangita sa mga kalag nga nagakawala. Dili kay pagpangita sa mga salapi aron ihinabang. Wala. Bawo sa mga kaigsunan, kita pa tayo nagpakaulaw sa una, hago ta igsoon, pagpangayo sa mga tao, nagpakaulaw ta nilang pangayo. Onya naaba kay mga pastor nga nimikuyog nato inis pagpakaula or mangayo igsoon og harvest in gathering. Ha? Kita igsoy sugoon pero wa di tay labot ni ini corporation. Kanang imong tapad diha basig membro na, basig wa katug-ani ana halasok na ana karon. Basig naa imo nang kauban imo nang tapad karon. Kining mga ngalan nga akong gipangbasa. Anya dinhi sa ikanapolo Rebecca Banay, ika-11 Manuel Tornilla Jr., ika-12 Francisco Madrio, ika-13 Harin Francisco, ika-14 Joel Wallace. Daghang nagkailan ng Joel Wallace. Ano? Anya si Jose Arellano. Anya si Perla Gayares, ika-16, ika-17 Trinidad de la Calzada, ika-18 Oscar Alolor, ika-19 Abraham O. Nere, ika-20 Limuel Nere, ika-21 Loreto Maypa, 22 Rode Arcon, ika-23 Gideon Buhat, 24 Yo Pronio Ibisate,
Ika-25, Teodorico Tabangin. Ika-26, Rodi Baloyo. Ika-27, Jimwell M. Tolidanis. Ika-28, David S. Albite. Ika-29, Henrieto Vidal. Ika-30, Tennyson Doble. 31, Eulalio Dosel. Ika-32, Jaime Ansale. Dia Jaime Ansale. Si Jimmy. Bani siya Ansale. Dahan na kailani mura og wala ko masayop. Kung wala ko masayop pagkakaigsunan. Kini si Jaime Ansale murag tuani sa dapit sa Hinunangan, no? Sa St. Bernard, adito dool sa Pacific dapit sa dool sa Anhawan. Mao ni. Anya si Jimwell Tolidanis, mao ni igsoon presidente ng pulis una di ay sa Visayas Corporation, Voice of Prophecy Speakers Grand Convention ni sa seminary atong February 18, 2008 Cebu City. Niya si Jimwell Tolidanis, membro ni sa corporation na ang iyang necktie atong makita sa iyang necktie igsoon nga na ang iyang necktie na ay murag ug wa ko masayop bronze man sugri na nga cross. Niya atong makita igsoon si Jimwell Tolidanis, membro sa corporation. Basig inyong tapad ni karon. Ala, pangutan-an ninyo igsoon. Anya, David Albite. Kanang mga nag-angkon karon nga mga membro 70 Adventist, beato karong tan-awon og naa ba dinhi ang inyong mga ngalan. Pilar ka buok igsoon ang namembro ani. 29, Henrieto Vidal. 30, Tennyson Doble. 31, Eulalio Dosel. 32, Jaime Ansale. So ato ninyo nabalik. 33, Salvador Obidencio. 34, di naman maklaro rin. Hanap naman eh. Ika-35, Eliezer Barleso. 36, Anabel Orsales. 37, Whittington Barita. Ika-38, Cornelio O. Gravino. Ika-39, Pablo Gunida. Ika-40, Rolando Lavisto. 41, Jerry Arrogante. Ika-42, Rufino Orbuda. Ika-43, Samuel Saliuman. Hindi ada po Saliuman dire, no? Saliuman igso ni si Sammy Saliuman, Samuel Saliuman, no? Nagpabasi ng pilom-hilom na diha igsoon, membro de Punisias Corporation, pagkahayahay ni mga tawhana. Anya, 44, Mamirto Binondo. No, akong usbon igsoon, kini si Samuel Saliuman, murag mauman ang akong gikadibate dito sa Baybay Liti. No, dito sa kanang sa Makinhas. Murag kita ko rin mga kaigsunan. Mamurag mo to siya hingsulti nga sa ngalan pa lang daw niya. Ingon sa igsun matod panako nga mga tol alergihon na kunumi tungod sa iyang ngalan lang. Sa ato pa, iyang gipasabot igsun ang iyang ngalan sa liyuman, sa ato pa katol di ay nganong alergihon mabig makadungog. Na ingon sa igsoon nga alergihon kuno og makadungog sa iyang ngalan. Anya, kini di ay siya membro sa korporasyon. Si wa mo tug-ani ning mga tawhana siguro. Pero karon natug-ana na mo kining kamatuoran mo tug-an ninyo mga kaigsunan. 44, Mamirto Binondo. 45, Vivancio Agaygar. 45, Amrafel Magpusaw. Ika-47, Alberto Tagnawa. Ika-48, Elmer Manatad. Dapi Manatad dire. Anya ika-49, Anastasio. Di na kayo maklaro ang litra. Nahanap na. Anya, ika-50, Sally Fortaleza. Ika-51, Robin Muraldi. Nas Muraldi po dire. Ika-52, Hector Gayares. Si Reverend
Hector Gayares. Niya ato ana igsoon kamatuoran nga ang ilang titulo igsoon dili pastor kundi Reverend Hector Gayares. Niya may kopya gikan sa ilang solemnized marriage niya din igsoon kini si Hector Gayares Reverend. Anya William Donato. Niya din 54 si Palangi, no, Villaroso Palangi. Ano? Anya si Eli Bingkang. Eli man wa ko masayop ha, wa ko masayop. Anya ikag 56 niya si Dinison. Anya ika 57 Abednego Sakay. Ika 58 Mario Asumin. Ika 59 si Benvenido wa ko masayop minggal ni. Kay dugay na mo guni nga dokumento amon haptan igsoon, murag hanap nang uban. Anya ika 60 Lori Gestopa, ika 61 Rofo Gasapo, 62 Antonio Dandoy, 63 Agustin Gonzales, ika 64 Ferdinand Isico, ika 65 Efraim Hokaban, ika 66 si Ezekiel Galve, og wa na ilain igsoon. So pasensya na gyud mo mga kaigsunan kay wa man di ang uban ninyo ngalan dire. Sa kadaghan ninyo karon diha, pila ra man di ay kabuok ang membros korporasyon, 66 ra man jud in town kabuok. Ha? Onya patuohon tang anay atong hospital, na ay atong publishing, ila ra man di ay na sa 66 kabuok. Mao na igsoon nga magmatngon ta. Sakit man ang kamatuoran pero wala tay mahimo. 2 Corinto 13 versikulo 8, kay kami walay arang mahimo sa kamatuoran kundili ang pagdapig lamang sa kamatuoran. Bawo sa mga kaigsunan, ingon nga kining usapod na po'y nagparehistro karon igsoon og 70 Adventist Church Local Conference. Doon ay mga kaigsuonan nga mga dagko untag mga kinaadman, matod pa ila igsoon ila pong ibase sa pisa nga kung lokal kuno dali rang madaot o og pisa atong paliton. Pero og magisgot igsog organisasyon, natural igsoon dili mahimo ang general kung dili magsugod sa lokal. Kakita ba ta igsoon og lungsod nga nagsugod og lungsod wa moagig baryo, nagakita ba tag syudad nga na syudad dayon moagig lungsod, mao na mga kaigsonan. Anya karon sa dihang na general na unta, apan nakita man ni Ellen G. White nga General Conference nag-anam og kadugta sumala sa pahina 41 sa mga hitabos katapusang panahon. Anya magpabilin patas pagkadugta nga nagsulti ra ba nga dili na sila makabangon niini, ha, tungod sa sala nga pakighilawas sa 5:4 sa Osyas. Anya karon gipanghambog sa mga tao, sa mga Adventista nga naiinyong hospital, naiinyong kanang mga publishing, naiinyong eskwelahan. Ang nagsulti po digsoon kay wa bayain taon po'y labot, ha? Nga naman onsay sulting Ellen G. White diri mga Adventistang nang hambog, atong basahon sa pahina 41 nagaingon sa mga hitabo sa katapusang panahon. Sa ikaduhang parapo, sa mga nanagpanghambog sa ilang kahayag, apan sa gihapon na pakyas sa pagkinabuhi ni Kristo nagaingon. Si Kristo nagaingon, apan magaingon ako kaninyo, maayo pa ang Sidon og ang Tero kay kaninyo sa adlaw sa paghukom. Og ikaw, Kapernaum, gibutangan diri og parenthesis, open and close parenthesis, nga ang sulod niini mga Adventistang adunay dagkong kahayag. Ha? Giing nang Ginoong Hesus, apan ikaw Adventistang dakong kahayag, dunay dakong kahayag, nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa kahigayunan, pagayudyuron ngadto sa inferno. Kay kon ang dakong binuhatan nga nahimo diha kanimo nabuhat didto sa Sodoma, magapabilin paunta kini hangtod ni ining adlaw. Subo kayo igsoon nga atong gipanghambog nga kita adunay mga publishing uban pa gipanghambog nato nga kitay nagdalas tinuod pero naunsang pagkaunsaa nganong yudyuron man hinuos impyerno. Ha?
kay ang mga pangulo na mintaha sumala sa sulat ni Ellen G. White. Onya, di lang po nato kagulan basta matinumanon pud tang Adventista kay moabot rang panahon nga pagulaon ra ta diha. Atong basahon. Mao gihapon nga basahon igsuon mga hitabo sa katapusang panahon, pahina 129 nga nagkanayon. Dere sa ikaduhang parapo, nagaingon igsuon, akong nakita nga ang Dios adunay maminatud-on nga mga anak taliwala sa mga Adventista lang sa ngalan. Ha? Naa di gihapon mga minatud-on diha kay lagi nalimbungan og nagtuo lagi nga mauna ang matuod. Apan gitawag lamang kini og Adventista lang sa ngalan. Igoras mag-angkon ba? Ha? Og sa hulog nga mga iglesia, naay nakita ang Dios niya ng hulog nga iglesia. Kinsa ganitong hulog nga iglesia? Sumala sa sulat ni Ellen G. White, kadtong mga iglesia nga naghapaw-hapaw sa mga pagano nga kuyog. Mao kana ang hulog nga iglesia. Nasagulan sa pagtulunan sa pagano nga pagtulunan. Mao na gitawag og hulog nga iglesia. Onya, og sa dili pa ibubo ang mga hampak, ang mga ministro og katawhan pagatawgon gikan ining mga iglesia. Unsa di buhaton sa Ginoo? Iya ning pagawson sa dili pa moabot ang mga hampak. Mabitaw karon igsoon hitabo nga daghan karon ang gula gikan nila. Naay pastor, naapoy mga membro. Nganuman katumanan sa gitagna ni Ellen G. White nga sa dili pa ibubo ang mga hampak, dunay mga maminatud-on nga mga anak nga naa karon sa mga Adventista sa ngalan lamang. Apan pagulaon kini sa Dios, sa dili pa niya ibubo ang mga hampak kauban sa mayang mga kaubanan. Og sa malipayon mo dawat sa kamatuoran. Si Satanas nahibalo niini. Hatiaw mo na igsoon, nahibalan ni karon ni Satanas. Apan bisan pa ni ana, ang katawhan sa Dios magapadayon sa pagbutyag sa mga kamatuoran nga dili ta igsoon mahimong ignorante ni ining mga butanga kay kini igsoon dako kini og kadaot sa tong pagpangalagad. Usahay ang tawo moingon na lang igsoon, bahala na lamang kanang mga among kadagkuan diha og unsa ilang buhaton wa may labot. Asa gyud madabag og way labot? Ha? Moingon ta nga ang amurang kadagkuan silutan bahala sila basta kay kami nagmatinumanon mi. Apan ato kunong basahon igsoon, Proverbio kapitulo 29 bersikulo 12 ug wa bagyod tay labot samtang naa ta diha. 29:12, kung ang usa ka punuan maminaw sa kabakakan, ang tanan niyang mga alagad lunlon mga daotan. Kung mamnaan na sa bakak ang atong mga kadagkuan, ya kita naag hapon diha, maapil di ay ta mga kaigsunan. Nga naman, nagsuporta gud ta. Ang atong mga halod ikapulo naagod atong gisuporta diha. Nya mingon tagway labot, apil ta mga kaigsunan. Mao gani nga ang awhag Jeremias 51:6 ug 7 nga pagulaon ta diha mga kaigsunan. O nya mabasa usab sa pinadiyag 18:4 nganuman aron dili ta maapil. Isaias kapitulo 9 bersikulo 16, dili ta mahimo igsuon ang katarungan nga bahala. Nganuman maayo man na igsuon og taong hubog nga og makalala na og bahal musultig bahala. Ha? Basta makalala og bahal musulti nagbahala. Dili nato na ibutang sa alanganin o pulong bahala igsoon ang atong kaluwasan. Nganuman kausar ra bagyod ang kaluwasan, di na pud masubli nigbalik sa Ginoo. 9:16 nagaingon, kay sila nga nagmando ni ining katawhan, maoy na nagpasalaag kanila, mga leader, og sila nga minanduan, mga sakop, nila gipanaglaglag, apil man, busa mga kaigsunan, aron dili ta maapil, mao nang giawhag ta, na gipalain ta, kay aron di ta maapil ni ining mga hampak, mao na mga kaigsunan, nga atong pamalandungon sa atong kaugalingon karon, kon naa ba kita karon nasakop sa iglesia, ang atong gibarugan iglesia ba ka? Kay hinuon kon ang atong mga ministro pananglit, ang atong mga ministro mga kaigsunan nakapangawat, nakapanapaw o nakapatay, kana wa tay labot ni anang salaa. Kay personal kana nga sala. Pero kung ang hisgutan pagtulunan na gani, unya nagpasakop ka diha, unya ang pagtulunan nga atong giadaptar sayop, egson involved kitang tanan. Walay exempted niya na kay naa ta diha magpasakop. No? Mao na
nga atong gikutihan o tuki kining mga pulong sa kamatuoran alang sa paghatag og kasayuran ngadto sa uban. Aron ta mahibalo igsoon unsa nang kahimtang o unsa man ang atong gipasakupan, iglesia ba o korporasyon. Anya ang sa ato pong natuki na apoy nagparehistro og Seventh-day Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista del Séptimo Día. Etok maigsoon basaha kun og balik kun doon na mo'y libro kang Ellen G. White sa unang sulat og wala ba na mutukma sa page 37 sa Roman numeral number. Kon kana gani igsoon ngalana maoy ngalan sa imong gipasakupan nga iglesia kana ayaw naghawa. Iglesia na gani ang imong gipasakupan onya Seventh-day Adventist Church kana mauna ang sa 1860 mga kaigsunan nga naglogo sa Three Angels Message. Kay dili malalis nga mao kini ang organisasyon sa karaan nga atong namatan bisan pa sa atong mga katigulangan nga nangamatay na mga kaigsunan kana nga Adventista mo'y atong gipasakupan kauna. Dili kay ang Corporation of Seventh-day Adventist. Dili igsoon. Kay kana ang katuyuan ni ana mao ang pagnegosyo o pagtukod mga eskwelahan, mga eskwelahan or mga institusyon sama sa hospital og uban pa nga mga pangnegosyo, mina or laging igsoon. Dili man na mo'y ato igsong pasakupan unta. Apan kay wa man ta mahibalo kay man tatug-ani ni ining pipila ka mga tawo nga na members corporation mao na nga nagpasakop pud ta diha mga kaigsonan. Mao ni karon nya kon ani atong milabay nga mga katuigan sa line of 90s gikasuhan ang Seventh-day Adventist Church og kaso nga ipakancel ang among legal nga ngalan nga naparehistro sa Securities and Exchange Commission. So nganong ilamang iparehistro ilamang ipakancel egsoon kung dili pa ni mao'y tinuod. Nganong argabyado man sila ni ini nga sa diyang amo kining giparehistro. Og kon narehistro pa nila ang Seventh-day Adventist Church nganong nakaparehistro may ani nga bawal man di man pwede irehistro ang duha ka ngalan. Tungod igsoon atog yung maklaro nga wala nila kini maparehistro. Onya sa diyang hibaluan nila nga amo kining giparehistro gikasuhan mi og kaso igsoon upat ni kakaso ang tulo akong hinunduman ang preliminary injunction onya kadtong 1,050,000 nga damages o kadtong ipakancel ang among legal nga ngalan. Apan kaluoy sa Ginoo mga kaigsunan besan og diyotay pa lang og puwersa ang mga Seventh-day Adventist Church kaniadto nga ilang gikasuhan apan ang Dios naluoy og siya nagpanalipod kanamo og midaog kami niani igsoon. Sumala sa maong desisyon sa SEC mga kaigsunan nga hingdaog mi tungod kay narehistro naman ni namo. Onya diha igsoon sa desisyon nga ang plaintiff mao ang corporation ug ang dependent mao ang Seventh-day Adventist Church Local Conference. Sa ato pa kung tinuod pa nga sila ang Seventh-day Adventist Church nganong ilamang gikasuhan ang Seventh-day Adventist Church. Kon sila pa ang tinuod nga Seventh-day Adventist Church. Kami ang dependent, ang tulo o duha ka corporation man tingali ron o tulo mao igsuon ang demanda kanamo. Apan kaluoy sa Ginoo ang mga corporation nga nagdemanda kanamo wala gayud makadaog. Upat ka kaso ang duha denied, ang tulo ang duha gihapon na dismiss mga kaigsonan. So mao na ang kamatuoran igsoon nga kining Adventistaha mao ang karaan nga Seventh-day Adventist Church nga naglogo sa Three Angels Message. Samantalang ang bag-ong organisasyon karon mao ang Corporation of Seventh-day Adventist nga naglogo og cross mga kaigsonan. Naasa man karon ang karaan o asa man ang bag-o niini. Onya hasa man ta sa una igsoon na unsa may namat-an atong Adventista nga karaan. Dili ba ang Seventh-day Adventist Church og naglogo sa Three Angels Message? Basta mga kaigsunan miingon si Ellen G. White, dili na kita karon makatukod og bag-ong patukuranan. Kay nagpasabot kini nga nagsalikway sa kamatuoran. Basta mao ni igsoon ang kamatuoran bahin sa atong organisasyon. Ang kalainan sa duha ka Adventista, ang usa sumala sa atong gipakita ang ilang bylaws mga kaigsunan, ang ilang purpose, ang general purposes sumala sa Article 5
mao ang pagnegosyo. Samantalang kining Seventh-day Adventist Church kon Iglesia Adventista del Séptimo Día nga naglogo sa Three Angels Message, ang purpose niini mao ang pagmensahe sa maayong balita o pagtuman sa mga kasuguan. Sa ato pa nagpasabot nga tumong kini og kaluwasan. Mao kini ang tumong og katuyuan ini, mao ang kaluwasan. Wala igsoon tumbok, wala kini mag purpose o mahitungod sa mga negosyo igsoon, tungod kay ang kaluwasan sa tao wala sa korporasyon kundi anaa sa iglesia, tungod kay ang iglesia matud pa sa Acts of the Apostles page 9 nga mao kini ang ahensya sa kaluwasan sa mga katawhan sa Dios. Mao ni igsoon. Og arita mga kaigsunan sa usa ka isyu mahitungod na pod sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 29 ug 30. Gigamit gihapon kini sa atong mga kaatbang, nga mga korporasyon nga kining Buhat 20 bersikulo 29 ilaning gibato sa amo mga kaigsunan. Atong basahon aron mahibaluan kung unsa ni ilang gibasa nga kami ang ilang gitumong niini o gitarget niini, apan ato sang basahon ang teksto aron atong mahibalaan. Buhat kapitulo 20 bersikulo 29 og 30 nagaingon, nahibalo ako nga sa tapos sa akong paggikan pagasudlon kamo sa mga lubo nga mabangis nga dili nila pasayloon ang panon. Ang Biblia akong gigamit igsoon bugna kini nga Biblia. Anya, gikan sa kaugalingon ninyong pundok, manindog ang mga tao nga magasulti og mga butang nga binalitad. Yana, sa nagapabulag sa mga tinun-an sa sunod kanila. Sa ato pa sa lain nga hubad, nga nagpangguyod og mga kauban ngadto nila. No? Anya, iyon din nga dili maluoy sa panon. Manunokob sama sa lubo nga dili maluoy sa panon. So atong kuno igsuong i-emphasize kining maong teksto kung kinsa maning mga tawhana nga dili maluoy sa panon. Diri sa amo mga kaigsunan, ang iglesia pagabinlan og 900 sa matag libo nga income sa lokal nga iglesia. Kay usara man kagatos ang ipadala dito sa opisina. No? So ato igsuon nga masabot og mabasa usab kana sa Números 18:26. Amo ka nang gisunod. Onya, diri sa usa ka Adventista igsoon, nag-angkon nga Adventista, nga ang ilang ikapulo hudton og kuha. Sugoon pata og pasulisit o harvest in gathering. Pangutana, kinsa man karon ang wala maluoy sa ilang panon? Kami nga nagbilin sa among iglesia nga sobra igsog katunga, o ang usa igsoon nga way ibilin bisan 5 sentabo sa ilang ikapulo ngadto sa ilang lokal nga iglesia? Asa man karon ang nagsultig binalitad og dili maluoy sa panon? Padayon igsoon matud sa 30, og gikan ragayod kaninyo managpanindog og managsultig mga pulong nga binalitad. Dis agi kani mga tawhana igsoon nga magsultig binalitad, gikan ragyod sa iglesia, gikan ragyod sa pundok nato mga kaigsunan. Karon kay ang ila igsuon nga gipagawas kay kami man ang ilang gipunting niini nga nagsultig binalitad, kay kuno gikan kami diha kanila. Pero atong tan-awon igsuon kinsa ning nagsultig binalitad. Ang atong hinumduman nga nagsulti dinhi nga gikan ra kaninyo. Kining leksyon mga kaigsunan nga atong nakita, leksyon ang pitsa niini 2005 Enero hangtod sa Marso 2005. Kini nga leksyon dili bagi kan mani sa atong mga kadagkuan. Sa ato pa sila'y nanulti mga kaigsunan niini. Ato kunong pasultihon ang mga kadagkuan sa Corporation of Seventh-day Adventist kung unsay ilang gisulti niining leksyon nga Enero, Pebrero, Marso 2005 og ang titulo niini kahibulungan niyang cross. Ato kunong basahon sa leksyon 6 pahina 34 man atong basahon dinhi igsoon sa ika-duhang parapo sa simana sa pasyon, ni ay simana sa pasyon mga kaigsunan.
Ana po'y pasyon ilang gipasukip nga sa Katoliko manong tani. Atong basahon. Besan og ang mga Hudiyo og mga Kristohanon gikasumbong nga nagsimba og asno, ang takdo nga mga sinugdanan ni ana nga sumbong wala mahibaloy. Ang kinaiya sa pagpahinungod sa hulagway makatabang kanato sa pagpasabot sa kaulawan nga nadugtong sa cross. O sa kabutang nga dili sayon nato nga kapasalamatan. Gani ato man gihimaya ang cross. Kinsay gihimaya din silang leksyon? Ang cross. Kinsay nagsulti? Mga kadagkuan. Unsay sulting Pablo? Magsulti sila nga binalitad kining mga tawhana gikan ragayod kaninyo. Kay dis ama nagikan di ba gikan raman ninyo? Sa atong inyong mga kadagkuan. Onya, unsa may sultis Biblia atong tan-awon og wa ba mabalitad ning ilang gisulti igsoon. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nagaingon ang pulong. Busa kung mangaon kamo, kon manginom, kon bisan unsang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa paghimaya sa Dios. Kinsa himayaon? Ang Dios. Pero ang ila direksyon kinsa himaya? Ang cross. Matod pa nila dinhi, ngani ato man gihimaya ang cross. Pangutana, balitad dili. Kamo igsoon ang magtulutimbang. Kinsay nagsultig binalitad? Di man muhaom sa amo ang mga kaigsunan kay wa man may giwaling binalitad. Kay wa may giotro namo igsoon sa karaang pagtulunan sa Adventista. Ang diha hinuon sa pikas Adventista na nulti di ay silag binalitad. Og sila'y naigo sa maong teksto nga ilang gigamit, nga ilang gibato sa amo, tungod kay, nagisgot dire nga gikan ra kaninyo. Dis ama nagikan, dili ba dihara ninyo? Nagsultig binalitan? Onsa pa sa pagpadayon? Atong ibutang kini sa atong mga simbahan. May tanawa igsoon, ato ko nang ipakita, tanawa ang larawan igsoon, nga larawan mahitungod sa cross. O niya, ang larawan igsoon sa gikan kini nga picture, gikan kini sa Tarlac, o nakuhaan kini natog litrato, ang ilang simbahan, tanawa mga kaigsunan, naa diha ang cross nga marmol nga cross. O kanang cross nga atong makita igsoon nga color, ang color na murag navy blue, ang color na atong makita mga kaigsunan diha sa litrato. Nga diin, gibutang nila sa ilang mga simbahan. So natuman ang ilang gisulti. Nga magsulti sa ligsog binalitad. Unsa pa? Mag-awit kita og mga alawiton bahin niini atong ibutang kini sa atong mga simbahan. So nangatuman karon diha. Onya, moingon ta nga kami nanultig binalitad, kami nandaot sa ang pagkadaot nga ang ato bang mga kadagkuan may nagsulti niini. Karon kay pandaot man kahani. Ang pangutana kay ang mga kadagkuan nato may nagsulti niini sa ato padiay muangkon ka karon nga ang inyong mga kadagkuan maori ng daot diha. Sumala pod sa sulat ni Ellen G. White sa hitabos katapusang panahon pahina 41 nga ang General Conference nag-anam og kadugta og ang mga kadagkuan mo ay nang daot diha igsoon, nagdaot sa atong mga pagtulunan. Atong kadagkuan dili wa man mag-ingon nga kami ang nangdaot, mga kadagkuan. Mao ni katumanan sa gisulti ni Apostol Pablo nga magsultig binalitad. Ni apa igsoon? Dinhi gihapon ining maong leksyon sa leksyon 12 atong tan-awon sa pagpadayon mga kaigsunan kon wa ba mabalitad kining pulonga. Leksyon 12. Ang cross og pagpabalaan. Atong basahon sa Marso 13, Domingo. Dinhi mga kaigsunan atong mabasa sa pagkaamgo sa atong dakong kinahanglan, moduol kita sa tiilan sa krus og mag-angkon sa usa ka butang nga dili ato. Asa kuno ta paduula ingon atong mga leader? Adto sa tiilan sa krus. Ato kunong basahon ang Santiago igsoon kun asa ta paduula. Santiago kapitulo 4 bersikulo 8. Ato kunong sulayan sa pagbasa 4:8 sa Santiago nagaingon ang pulong. Managpanuol kamo sa Dios og siya moduol kaninyo. Asa ta duol matud Mang Pablo? Adto sa Dios. Pero asa ta paduula ingon ato mga leader? Sa cross.
Tanawa igsoon, gipaduol na sa cross. 1,000 missionary. Tanawa sa video mga kaigsunan, nanuol sa cross. Samtang nagampo, nagduko-duko na sa cross. Nga naman, mo may mando sa mga leader nga paduolon ta sa cross. Kamu po diha, kay naapaman mo, ayaw mong sopak sa inyong mga leader. Pag ingog mo duol ta sa cross, duol pod mo. Kay mag-away man mo diha, og di mo muduol, pero og di na mo gusto sa inyong leader, kay di mo ganahan mo duol sa inyong cross, sa cross nga ilang ipaduol na to, halahawa mo diha, igsoon. Hawa mo diha. Pangitaan ninyong Adventista nga naglogo sa Three Angels Message, og dili mo adaptar sa cross. Mao nang Adventista ang atong pangitaon, igsoon. Mao na, nga ang nagsultig binalitad, sila ra. Sila ray naunay sa ilang teksto mga kaigsonan. Napay ilang basahon, unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 19, nga matod pa din mga kaigsonan, na mahawa sila kanato, una na pod, apan sila dili ato, kay kung sila ato pa, na nagpadayon unta sila uban kanato, apan mibulag sila aron mapadayag nga silang tanan dili ato. Karon ang pangutana, kinsa kaha igso ng himbulag ani karon? Nga ingon ni Apostol Juan dili na ato, ingon ni Juan dili ni atong kauban ni mga tawhana. Igsoon, una ang atong gipasakupan mao ang Iglesia Adventista del Séptimo Día con Seventh-day Adventist Church nga naglogo sa Three Angels Message. Karon, asa naman kita nagpasakop? Dili ba naa naman ta karon sa Corporation of Seventh-day Adventist nga naglogo og cross? Li sa ato pa mibulag na matubang Juan, hingbulag na sa Adventista nga naglogo og Three Angels Message, dili di ay ni aplikado ngadto sa mga Adventista nga naglogo og Three Angels Message o nagapabilin sa karaang pagtulon-an sa Adventista, kundi ang himbulag niini ang mga Adventista nga nag-adaptar karon sa bag-ong pagtulon-an mahitungod sa cross. Klaro kayo mga kaigsunan. Ingon si Juan sila dili ato. Pangutana, kang si Juan nga nagsulti ni ining pulunga, disaman mamimro o sakop. Dili ba sakop sa iglesia? Nan karon kay kami, sakop man po sa iglesia kay kami igsoon, membro man sa iglesia kay iglesia man ang among iparehistro. Sa ato pa, kami di ay ni Apostol Juan ang kauban. Kami suwan ani ang magsulti nga kamo ang himbulag gikan kanamo. Nga naman kay naanahon mo corporation, di man iglesia ang inyo. Bosa, gikan mo sa iglesia, o niya naghimo mo corporation, gikan mo sa amo, hingbulag mo na mo, ingon si Juan. Kay kauban man na musuwan, kamo ang himbulag. Atong padayon, igsoon na ba? Ang Biblia nagpamatuod, sumala sa napulo kasugo nga nag-ingon, dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko, dili ka magkulit og mga larawan. Mao ni sulti ha. Karon igsoon, kay gibalitad naman pod aron atong mapruibahan nga gibalitad nila ang kamatuoran. Egson niya ang Adventist Review ni adtong March 1, 1984, General Paper of the Seventh-day Adventist Church, The Word of the Exodus, page 5. Matod pa din ni Egson sa naisulat din sa cover, Alan Collins works on the Levite figure from his Good Samaritan, a sculpture now in place on the Loma Linda University campus. Si Adventist People, page 3. Asa kinikaron? Asa kinikaron mga kaigsunan ng kabutang? Anaa kinikaron sa Loma Linda University. Nakabutang kining rebulto, tulo ni karibulto iksun igibhimo ni Alan Collins, tulo karibulto. Kay kuno ilang gihimuan kinig ribulto kay maayo kunog mga binuhatan. Dili ba nahisama naman sa mga katarungan sa mga Romano Katoliko nga sila igsun naghimo ni anang mga ribulto, mga larawan sa mga tao sama ni San Lorenzo, San Roque, og uban pang mga ribulto igsoon kay kuno sila mga maayo og mga binuhatan. Dili ba mao kining ilang katarungan? Mao na pod kana ang gibuhat karon sa mga Adventistang corporation, no? Onya di ay wa tay labot igsoon. Di ta makaprobe nga apil ta ni ana mga kaigsonan. Tungod kay wa gani tay kapakita bisan ID lamang sa pagpamatuod nga kita miyembro sa Seventh-day Adventist Church kay lagi dili na mao giparehistro sa atong mga kadaguan. 66 lamang di ay kabuok mga kaigsunan ang miyembro sa kinatibuk-an
sa Central Philippine Union Mission o Conference Corporation of Seventh-day Adventist. Amo ni ato hinuktukan hinumduman mga kaigsunan nga kining among gibuhat karon dili ni ingon nga pagpandaot, kundili pagpahibalo lamang kini kung unsa ang inyong gibarugan diha kay wa man itug-an sa tong mga kadagkuan, so kami karon ang nagpahibalo kaninyo og unsa pod ang among gibarugan mga kaigsunan. Kining tanan agig tubag lamang sa mga isyu, sa mga sa mga corporation kanamo nga matud pa kami mga lubong manunukob, kami igsoon mga offshoot, mga retinine apan wala sila igong kamatuoran nga mo among rehistro kay di ay ilang gilimod ang among rehistro bisan ilan ang nahibaluan kay ang among rehistro igsoon mao di ay ang Seventh-day Adventist Church. Mao na igsoon higala mga tubag kini tungod sa ilang mga isyu nga way ikapakita. Apan kung kami igsoon ang muhimo og musulti, natay mga ebidensya mga kaigsunan. Sa pagpadayon mga kaigsunan ni ining atong gisgutan mahitungod sa nagsultig binalitan alang sa dugang kahibalo sa mga nagapaminaw karon aron atong mapruibahan kung kinsa gyud ang nagsultig binalitan. Anda maigsoon ang inyong mga kasing-kasing sa pagpaminaw ni ining atong tulumanon sa pagpahimangno kanato sa mga kamatuoran o sa pagpadayag mahitungod ni ining pulong nga nagsultig binalitan. Dinhi igsoon sa Bugna Kapitulo 14, versikulo 14 atong mabasa nga nagaingon, og nakita ko og ania karon ang usa ka panganod nga maputi, og sa ibabaw sa panganod nagalingkod ang sama sa anak sa tao nga may usa ka purong-purong nga bulawan. Tanawa igsoon inyong makita diha nga naay panganod nga puti sa larawan. Onya adunay usa ka tawo nga naglingkod nga purong-purong bulawan, di ba nakita nato diha? Onya sa iyang ulo, ana diha no? Og usa ka galab nga mahait diha sa iyang kamot. So unsay nakita nato sa larawan igsoon nga og sa Biblia atong nabasa sa Pinadiyag 14:14, panganod nga maputi, atong nakita ang larawan nga dunay panganod. Kini atong makita igsoon sa Adventist Review sa December 1999 World Edition nga atong makita kining mong larawan mga kaigsunan nga nagapahayag nga nasukwahi igsoon sa atong gibasa karon. Nabalitad igsoon. Ngano man kay dinhi sa iyang ulo adunay bulawan nga kuruna og sa iyang kamot adunay mahait nga galab. Apan tan-awa igsoon ang review, ang Adventist Review 1999 World Edition nga himo sa mga Adventistang Corporation kon kana igsoon natukma na ba sa Biblia. Dili ba ato makita ang iyang gihawiran siyang kamot, dili naman igsoon galab nga mahait, cross naman hinuon ang iyang gidala sa iyang pagbalik. Bawsa mga kaigsunan, ato karon makita kung kinsay nagsulti kanato og kanamo og binalitan. So kamo ana ninyo ang paghukom mga kaigsunan kay kamo man diha karon ang dunay kagawasan sa pagtulo timbang sa mga butanga inyong nadungog og nakita kon kinsa gayod ang nagsultig binalitan. Mao kana mga kaigsunan ang mga butang nga among gipadayag diha kaninyo agig pagpahat sa mga butang nga amo usab nahibaluan aron kitang tanan maandam og mahibalo aron dili kita madala sa mga limbong na mga pamaagi kundi pinaagi lamang sa mga kamatuoran.